Mga kapuso, karon nga nagpadayon ang pandemya sa COVID-19 dili lamang diri sa syudad apan sa tibuok kalibutan. Kamusta kaha ang kahimtang sa mga bata nga anaa sa kadalanan? Unsa kaha ang mga laka nga gihimo sa tong gobyerno aron matagaan sab og pagtagad ang ilahang mga kinahanglan? Kana ang atong isgutan karong buntaga. Kauban si Ma'am Vena May Celeste, ang Oro Response Processing Center Head sa Cagayan de Oro City LGU. Ma'am Vena May, mayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hi, Sir Sai, and good morning sa atong mga nag-subaybay sa atong program this morning. So far, okay ra? Padayon gihapon sa pagpanerbisyo sa atong mga katawhan. Ma'am, unang-una, alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba ang tahas, ma'am, sa Oro Response Processing Center Ilawom sa City Social Welfare and Development Office? So, ang Oro Response and Processing Center is isa ka section under sa Social Protection Division sa among opisina sa CSWD nga mo'y gitahasan nga mag-conduct og reach out and rescue operation sa atong mga street children. And lakip na sad katong mga families nga gakita nato sa dalan. But basically, the main focus sa amo ang section is ang pagsiguro nga walay street children sa atong mga streets diri sa among syudad. Ma'am, katong wala pa ang pandemya, kamusta ba, ma'am, ang mga programa nga ginahimo sa syudad alang sa atong mga street children? So, ang mga programs nato lahi-lahi, no, but focusing ta dito sa preventive measure unta nga wala tayong makita ang mga street children sa dalan. Mao na nga naatay regular reach out and monitoring operations sa mga streets. Ang amo ang section adunay mga teams nga kanang gigrupo nato into two nga regular gatuyok sa dalan. In fact, we extend up until night 8 p.m. to ensure nga walay bata sa dalan. Also, kana gi-intensify namo ang advocacy nato on magbigay sa tamang paraan wag sa daan. And also gi-capacitate nato ang BCPC kay tungod lagi sa kadakon sa ato ang scope or area of responsibility. We acknowledge nga kailangan namo ang participation sa mga barangays nga motutok sa ilaha mga areas labin na gito mga barangays located in highways. Ma'am, karon nga adunay pandemya, aduna ba'y kausaban sa atong pagpatuman sa atong mga programa? Yes, oo na amo gyud nang nasinati no kay karon nga naapa ang COVID or especially last year mas cautious atong mga staff and strict pod ang protocol karon nga gipatuman sa atong mga center. So if ever na ami ma-rescue sa dalan nga mga bata, once recommended for shelter sa ato ang center, before sila ibutang sa una man gud sir side, diretso ra mi maka-refer provided nga ma-comply ang requirements. Karon si CSWD nagtagana og exclusive isolation unit for rescued clients so that before sila ibutang sa among center ato sa silang i-isolate and paswab. Sa inyong pagsubay, unsa ba ang sagad nga rason kung nganong mabutang sa kadalanan ang mga kabataan? So number one gyud so far among nakita sir Sai is kaning lack of supervision sa mga ginikanan, no? Naapodera ang negligence on the part sa mga parents. Sometimes ang mga bata nganong didto sila sa dalan kay mas makakaon man sila didto, mas ma-feel nila ang belongingness sa ilang friends, mas matagan sila attention. Also, na peer pressure kani nga mga bata nga nasa streets, usahay nagdula lang dayon nakabarkada, naka-friend og mga ingkag didto na gyud nagpuyo sa dalan nga mga bata. So ang attitude, ang behavior ma-adapt nila to the point nga mao lagi na magbuhat na og dili maayo nga mga butang. And sad, isa pod gyud sa rason sa among nakita is these children are themselves victim of abuse sa ilaha mismo nga mga panimalay. Dagan ta mga rescued children nga moingon nga they were once victim sa ilang kaugalingon nga parents, if not physically, sexually. So mas dili nila ma-feel ang protection nga supposed to be magikan sa family. So ma'am, unsa kadako ang role sa usa ka ginikanan sa paghubog sa attitude sa kini nga mga bata nga anaa nato sa kadalanan? Yes, dako jud kaayo siya, no, kay gani mao nang rason nga naatay gipatuman or naay gi-enact ato ang legislative body na Parental Responsibility Code, the ordinance nga dili man unta mo penalize, pero kung naay mga ginikanan nga inana na gyud ka negligence when it comes to their responsibility sa ilang parents, na pwede sila i-penalize. So dako ang role sa atong mga ginikanan tungod kay we believe nga ang bata man gud sir Sai
mura siya gisa ka bond paper sa pagkatao niya diri sa kalibutan. Empty pa siya as she is or he is pagawas niya. And it is the parents ang mo fill in ana nga mga blank sa life sa bata. Mo na pinakauna man ang first line of influence is ang mga ginikanan gyud. Once ang ginikanan is walay inana nga pag-value sa education, dili gyud ta mo expect nga mga bata mo value pud og education. Kung walay proper values or kanang good manner ang mga ginikanan, mo boomerang yun na dito po sa ilahang mga anak. So inana no nga ang influence sa parents is dako kaayo sa katanan, and the success sa ilang mga anak magdepende pod sa karesponsable sa mga ginikanan. Ma'am, gawa sa pag-rescue sa atong mga street children din sa Dakbayan, unsa pa ba ang mga laing interventions nga inyong gihimo alang kanila? So naatay aftercare section pod no sa diri sa among opisina Sir Sai, and kani sila are social workers that focuses on kani ang pag-case manage sa atong mga na-rescue na nga mga bata kay dili ta gusto no nga after ma-rescue sa dalan, ubalik na pud sa dalan tungod kay wala nahatagan og saktong intervention. So we have group of social workers sa CSW did kato mga street children nga gusto di mo eskwela pero wala line means, so gina-enroll sila aning night school program. Napod mi gitawag Sir Sai nga Oro Alaga program. Isa ni siya ka program nga naghatag og subsidy sa atong street children and street families nga per assessment wala gyud mapuy-an diri sa syudad. Daghang kayong salamat, Ma'am Vena May, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping permi, ma'am. Thank you very much, Sir Sai. Amping pod. God bless everyone. Kini ang At Home with GMA Regional TV.